Makapuso sanglit nagkaduol na ang atong pagdumdum sa banal nga mga adlaw. Atong sayron karong buntaga kung unsa ba ang mga kausaban nga ipatuman sa Roads and Traffic Administration kon RTA sa mga balaod trapiko sa syudad. Labi na sa mga dalan duol sa mga simbahan. Subay ni ana atong makauban karong buntaga ang spokesperson sa RTA na si Sir James Andrade. Sir James, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Yes sir, unas tanan may buntag o sa tanang suking tanaw di paminaw may buntag sa inyong tanan. Sir James, unang-una bisan pa man pandemya dili na to malikayan no nga manggawas gayud ang mga deboto sa mga dalan aron ipakita ang ilahang pagtuo. Apan sa RTA nga bahin, unsa ba inyuhang adjustments ni ana? Well sir, sa atong mga adjustments sa dili gid nato ingon nga ipahunong ning maong aktibidades sir no. But then given sa tuang situation karon labi na sa pandemic, atong gina-encourage ang public nga dili lang sa unta sila manggawas. But then given for the fact nga di na to mapugnan ang ilahang pagtuo no. So that's why we still encourage them to follow the protocols for COVID-19 measures. So gina-encourage ko na to sila sa pagkaron nga dili sa sila mugawas, kailang panimalay or kung galin dili gid maiwasan nga lagi kay devoted man ta no sa atong mga isig kaiyang nga tinuan. To sila encourage to follow the protocols gihapon no. So kana ato mga preparations and aside from that ato mga tao sa matag karon og unya ga monitor gihapon sa aktibidades kani nga preparations sir no para ni karon nga semana. Sir, asa ba nga mga dalan sa syudad ang mas tutukan sa inyong mga personahe aron masiguro nga hapsay ang dagan sa trapiko? Sa pagkakaroon sir no, we are facing sa atong kaning mga congested areas nga atong i-priority. Like for example kaning mga major nato nga kaning mga ikuan sa procession. So mao na ang kasagara gyud or atong gina-priority gyud nga sa pagkakaroon to monitor the flow of traffic. But then of course atong tagaan pod og bilin ning mga ginagmay nga mga sumbong nga naabot sa opisina to give way sa atong activity karong semana. Sir, ato ba gyapon ipatuman ang balaod trapiko labi na sa palibot sa simbahan ug unsa pod ba ang kasagara nga violation ang atong mabantayan ana? Sama na lamang pod sa illegal parking? Yes, of course, sir, no. Dili man mahimong rason ang any activities nga ma-excuse na sa any traffic violations. That's why we're trying to, again, encourage the public to have a courtesy on traffic and at the same time, encourage them to be disciplined motorists at all times. No? Kaya dili po pasabot nga na ay example ka na yung pandemic karon atong himuog rason, ang activity this week atong himuon gyapon rason to be excused sa violations in regards to traffic. So, that's one thing atong ginapaabot sa atong mga katawan nga dapat ato gyapong i-exercise ang ato ang inner discipline sa atong matag-usa sa kaugalingon. Kasagara nga violations sa labi na sa activity karong semana like for example kaning illegal parking. So ato yung i-exercise once again sa akong giingon nga i-monitor nato ang self-discipline no. So kung gani nakita or na-observe nato nga karong panahon na daghan og mga salakyan nga nagbiyahe. So why not ato na lang ibilin ang atong mga sakyanan o usakay ta sa lain nga sakyanan nga maka-provide sa tuwa transportation going sa activity. Sir, nakita sab nato nga doon na tayong mga enforcers sa dalan nga nakabisikleta. Lakip sab ba sila sa ipang-deploy unsa pod ang ilahang tahas? Yes sir kaning. In regards sa ato ang bicycle enforcement and events patrol. So usa ni sa mamahimo nila nga tasking sir no or ilahang mamahimo nga detail karong umaabot nga semana nga activity in particular kay lagi this is one activity, so mahulog siya nga event nato. So that's one function sa ato ang bicycle patrol nga i-exercise nila labi na sa karon nga activity karong nga semana nga activity. So usa sa ilahang tahas karon sir no is to monitor the activity and then i-monitor pod ang mga pagpangiluna sa ato ang mga katawan or mga queries and inquiries nila or mga comments nila in regards sa activity. So at least makahimo or matagaan og guidance sa ato ang bicycle patrol at the same time atong ma-monitor ang dagan sa traffic sa matag isa. Sir, aduna ba tay plano nga mga dalan nga ipasirad-an karong umaabot nga banal nga adlaw labi na sa Huwebes Santo, Biyernes Santo ug sa Domingo? So far sir no sa ato ang as per traffic engineering sa ato ang buhatan, we're still waiting for the executive orders gikan sa ato ang gikan sa City Hall or sa ato ang City Mayor nga ipagawas para at least matagaan na to ang pipila ka dalan og mga plastar nga lugar kung asa ang atong dugang nga ipasira, dungagan na to og entry points or kanang mga congested areas nga atong himuon na siya og no parking. So as of this moment sir, we're still trying to validate or to finalize about aning activity.
Sir Igo ba ang atong mga personahe nga ipang-deploy sa nagkadiyang lugar dinhi sa atoang dakbayan? So far sir, no, sa pagkakaroon actually ang ato ang botan labi na sa enforcement side nato, traffic enforcement division nato. Aside sa monitoring nga atong ginahimo, atong gina-budget ang ato ang mga personnel nga mo take place sa ani nga activity. Anyways, katuro man pong major nga entry points or major congested areas nga kung ma-monitor na to, mo to kung tagaan og priority. So that's what mo na isa na to nga ginatanaw sir, no, sa pag reassign sa atong mga pisig kaiya nga tao. Last si Sir James unsa atong panawagan ngadto sa atong mga motorista dinhi sa dakbayan, labi na katong adunay plano nga musimba o manggawas sa ilahang panimalay. Yes sir, pahimangno lang nato o pahibalo sa atong katawhan diri sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Of course, ang buhatan sa Roads and Traffic Administration sa nga gipanguluan sa tuang Department Head Police Colonel Rizalino Arbor Lagdatan, nagpahibalo og abot sa inyong kasing-kasing unta og gani og di gyud mapungan ang paggawas. Ato lang gyapong i-maintain ang COVID-19 na protocol na to, COVID-19 measures. And at the same time, follow gyapon ta sa traffic rules and regulations kay isa na sa pinakasimple nga traffic na pamalaod. O kung gali na sila mga mulo, na sila comments and suggestions mga ma-experience sa dalan, pwede nila ipadangat sa tuong buhatan anytime from 8 to 5 in the afternoon. Daghang salamat Sir James sa imuhang oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug Amping Kanunay. Yes sir, daghang pong salamat sa GMA o mabuhay tayo mga. Relax lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.